Mas sa tagagpagtagad karon ni Davao del Norte 1st District Congressman Pantaleon Bebot Alvarez ang social services sa iyang ulahing termino isip kongresista sa probinsya. Matud ni Alvarez, mas gikinahanglan sa katawhan sa Davnor ang mga serbisyo alang sa panglawas, ayuda sa mga nagpitos, aron makamugna og daghang oportunidad nga makatabang og dako dili lang sa mga residente apan lakip na ang pagpalagsik balik sa ekonomiya sa probinsya nga nahagsa tungod sa pandemya. Usasab sa giplano ni Alvarez ang paglibot sa matag barangay aron matino ang tinuod nga gikinahanglan sa mga tawo. More on social services siguro, no, kay infrastructure services daghan naman kog nahatod sa distrito. So mag-focus ta karon sa social services. And then, kining I will engage in listening tour. Madto ko sa mga matag barangay. Dili para mangayog tabang sa katawhan, kundi para maminaw. Mamati ko sa ilahang mga mulo. Basin pa di ay, managhap lang ko. Mamasin. Basin sa ginagmayng pamaagi, matubag na ko, matabangon ang ilang mga problema. Mag-una ko sa District 1. Okay, mamani ako ang distrito. District 1. Karon, if I have enough time, enough energy, basin mo bisita po ko sa mga barangay sa District 2. Gihatagan sab og katin-awan ni Alvarez ang mga isyu kabahin sa pagkasiak sa isgutanang politika sa Davao del Norte sa milabayng eleksyon. Aminado ang kongresista nga wala kaayo sila makahatag og focus sa ilang grupo niadtong eleksyon sanglit duna sila'y managlahing pamaagi sa pagpangampanya. Ang katong niaging eleksyon, no? Wala kaayo mi mag-focus kining grupo sa MUA. Wala mi maka-focus sa kampanya. Kaya mura og nabahin ba na national, na local, no? Pero karon nga after the elections ako gani honestly bisag isa ka adlaw wag yung ko mangampanya. Wa ko mangampanya pero ako tong gituyo. Gituyo na ako to. Gani daghan ang mga daghan nag-ingon nga si Bebot Alvarez di nakalakaw, di nakatindog. Pero sila kay balo nga gituyo na ako because that was my last term of office, no? Yung last term na ako sa kampanya. Og gusto nako sukdon kung unsa kataas ang gugma sa katawhan diri kanako. Ug tuod man bisag wa ko mangampanya, gipadaog gihapon ko sa katawhan gisangunan sa yugo sa tungdanan. Ngamo serbisyo og tulo pa ka tuig ag ilang congressman. Gipasalig ni Alvarez nga mahatag ang tinuod nga serbisyo publiko sa Davao del Norte sa iyang ulahing termino pagkakongresista sa Distrito 1. Naglaom siya nga unta magpadayon ng suporta sa katawhan kaniya. Gipaningkamutan ni Alvarez nga una matapos ang iyang ulahing termino, matubag man lang ang mga yangungo sa katawhan sa probinsya hilabi na sa iyang distrito. Sama sa ubang politiko, panaghiusa sa katawhan sab ang buot makabot ni Alvarez una mopakanaog sa iyang pwesto. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.